Bismillahirrahmanirrahim. Sa manin na kami ako matanong sa gingaya pagaktualan tanong sa kapay sa bangkay. Gingaya kuan gingaya gapas na dito na di makinanglan. Ngayon to na katabulabog yung ta accident. Di na ba peso ko na ba accident? Kuta no si sa panagunsaya. Isa pa na hada pero na para di pa asol so egg yung atangilan niya na pinag-ano sa mga ito berat pinag-ano sa mga ito gimambu ging ya ngarian na tigunon mambu ging angirong niya para so kuana agi para ging utua egg na dirun mga sul so kuan tanong pasin ka ko na sama niya ako matanong si lain yung kailangan nakasasapungan sa aurat agi ko to bangkay. Da makapang di sa liter, paapong di tanway. Pag aktual tanod na tunay ni na tunay so titud na ikidi ko sa agi mo to bangkay. Siguro datan si mga puni datan pa panutik anay pagampagan ni panggulaulan tan. Na pelulumpiwan na. Tagula-bugi mo to bangkay kapaan niya to si Kuleo di na kabuburingan. Dan no to pungo naging ta mga resik. Nagutan no pagpun. Saya ko kapigutan. So mana na pagunaan na ka nagi pemanganokuan naging mga lima niya. So ini yan pumu ano na pelimpi ba na abidi ko na mi ali Rasulullah ang to 5 min al-fitra 5 kama manusia udina 5 kama muslimi. Na padu naging to mampituguin na udina padu naging to kapenganoko. Mana na tigo ulama di malpas pitugui abaga di makapangano ko. So penso irkian na sunat panuto not full ibot na badatuan na berbasa no to para madaw naging utuwa kawan. Tunay ni ba na mga bukian para sa Muslim. Amay mambuto ka makapal barat na mala mapuro. Di pa naging kaya gi pemutun sa syarib susuman. Na dataro to na kuno no to na wala kuta no sa belid balbas na kuno no to ka para malumpio so ito pangiluban nga di mga resik sa ging kaya kuan lawasyan na tunguan ko gila ko na subang kay may tipam ap ka sakit din makapaygoy adi kiskuy sumya ka pa lagi to lodien bangali patiging at mga kapakupukuan sa lima takot-takuan. So kapukuan sa lawasa. Na kalilid na basta di makapigo so lalayon sa taw na di na timu-timu na najis o di na marsik. So pagunaan na daan lulumpiwan. Ito na iniba na palumpiwan sa mga ngirong yan, sungarian. Baratubot na mga najisun. Upama ko ba ito na ini na kuan mangingip sa bulo na kuga para na pa kebegarang harian naku no to op manudi naroon din di tano seksa ano ba tano kung kuha nah kemo to na gingo to kapati so pagaisa gingo to may pangano korong tami nga lalabaton ando to tegu seko kapito hambali na timo no to tegu ni bara sa support di na seko sardit ko kapan yan na tegu nun na putus na itelonon seko mga pada kapit na ipalibad dito adin na butubali di na ipalabang sa salakaw na batelon sa ging tuwa bangkay na sama na miya ka pangano ko tano kay pangano kuan so kuin tano ro naging tuwa hindi ternya iya apun de na sa panginga ging tuwa aurat ya sama niya na kailangan ako sa kuan mugu pa naman ka gugas serious na we di ko na ikuguga sa rokas na masih badaka rokas sa bala dito ba nililipat aging kapigwiro na ibu pa kasulod din siya ibu pa kasulod din siya na so kailangan si saging utuwa tunay ni ba na ko ba yun nakakakuan kaando na sa mga anak bayaw ako napaando nga sa
Kapten, kapten. Ika piagi untuk malamak ka malabuda kapal kanda yan. Tidak mana kuan matagas na awida ka to gitikap ko sa raging tagunting. Bani lilipat ya. Anton ini na sasapangan naging uto aurat yan. Mampasado to na kuan. Ya doon to tanditer niyan. Diya man begarang sa naki. Si ko kuan pumano na kita mga kasangkapan niya nabuadin dataro to panaku tanor na mo to benang ipinabulon. So ako ang nang ay pakapung ang si ko mga datare paandaan na suwata yan. Udi na so ama yan. So maraniro si ko kambati tono to ba marani si ko tao sa gimo to abanga. So paandaan sa ko ang so bekarang so kuan pagilinga so aurat yan na didalawan ilan niyo pag aktual tano din okay so gumit na ya may lungasang puruan ilan niyo sa mano to na malamakaya barat na may pakapangulay pa ma napapanguli sa saging ito kaya wapatian na ay mananin na kuan malabu daging ito tanurun di kinggulalanan si isang takapag ko si kuma liter niya so sana ko nga patabar balik sa man Mia pa ako tanong sunditer niya. Yung tamiya lita no miya kilang tanong kagi tiguan si ko bangay na mutuwa da taru dala saga. Udi na ba pesibu kada dala sag. Pina miya ka pepe na dala sag ngay no to na sup kada na egg na diru mansunga diri sunap ko dutsa. To na to ba? Pwede diri sunap ko dutsa baba. Nah, Antoni paganesu na ni man to. Kaya pangano ko ang kagi miya ko tanong sa mga rasi. Ay paganesuan na papanutikan. Antoni ka papanutika. Ginasutiktan na pa ko dun. Ginasutiktan na pa ko dun. Uban yung lipat yung mga luksami, mga pagariyami. Subang kay nakanabag yung papanutika o na ba nga mbaasa. Kana uba ay mapipikir na ba nga pelumpiwa aging kaayatian yan. Kading ka din magaga. Api aging mo to tinayaman o kami adasi ko tiyan yan. Na parosa nga din nga dingan kipidin. Ay buka kipidin na pagupa ka ng tatinain yan. Na kuso-kuso na gitu biga kipidin. So udi nga to kipidin na nga pan ay kipidin. Dito sa go pa kapaagiraw tanon. So mga ando nga ito na ini na karigu na pagkilo-kalot nila natin na gimutua bangkay. So tuba tanon si kwal na mga nitanong sarila na begitu maanaw to. Iya ka pa panuti ka una iba dato buad na bangkay pa to na ini ba na iba dato buad na bangkay si ko kapatay niyan na adna kesalatan ang takapilid lagi yung taniwan yan na adna kesalatan de makataros anajis nagiti pa haliw tanong. Nabatan pa aliwas sa tawinin. Kadita no to kuguga. Dita no to kuguga. Di sa ba pa kana ba ikidio na ba maana niya na uba nga puku-puku adin. Kata ya. Sa uray. Sa potang. Din. Kata ya, giibetuan na sa nispol iqad. Kuha na pa man na kana ba nga pamampi akong tudon-tudod na medio pa man. So mga pad na punira na kepatanira siya dataro kudara nira na dadatara ya na pangipon saya sa may tomato pagipon siya sa ging atenian malupenda ka na nga ubad na da makaliwa at romiri para dua najis na an umulog an makaliw kasama na nakeda sa garter agi mo tuwa bungawan yan so iya bu okay miya panaknan karoon naswa yan tangan suwata yan napakipupuan akong sang tauras uududan say berat na datarot na napaki-dududun ka roon na Anton ini ba na ududi nga si Imam Musaid dalilipan nga siya pa ma na pagududi nga roon say to na gito so Anton ini ba na wata yan gito so wata yan sa jamaran ni ron na tao sa mano to na miyo sa raging utakang gelap
kadikan kailangan sa baka penpengi si saka tugak munggus ka sa lima nga ginaging uto aglab na engadin anto na hindi ba na mausar so dir ka tena aging utuwa najis na sama na to miya pasaduno to yung utuwa anto na ini ba na kaya pakapanuti ka yan mga pada mga ko mga lokstan na tira sa miya kasauray na kaya so dito doon ang ditar niya sa giroman niya dito doon nuto pa din sambugan ka kung ditar dito kirkon why na miya pa ka panuti ka tanuto miya pa mo po ibarat ha na etelun dugro na pagabdasan niya timo ang aging eliman yan at timo ang aging utuwa liman yan na pagunaban niya ko pa kaya siya apa mah napugududan niya no napugunaban kaging kaya lima niya mapasadanan no kasi suka pagabdasa gi tigtan no pagabdasan aging gutua bangkay naging iya apa mumuguno pa man na bang pagududa ka gi bu pagunaban ka mga telo mga telongon kau nabi gi mambu ngerong niya piling ka ba kategi sa na nya pasadanan na nya pasad na abdasi nga. So mga talo to mga talo ka abdasi. Okay, niya pasadanan. Sukman so liman yan akawanan. Okay, mga talo mambu. Mga talo so diwang yan pa. So diwang yan. Abdasi gisi kapag abdasi ro nagi hindi ka punta no. Ini kapundan so ulo niyan napakadirisu nga siya sama na miya pasada na naging na ulo niya nakapakaid na taguan kasi sa gapas giya para di kasol di egg so lawas yan taguan nga saging ang mga kanya na patalon ko naging kaya ini yan pagabdasan mambu kaya abdasan sama na pakaisu bapakapsuhada ta hindi man ka pakapsuhada ta nga sa ito miya tay dapat ni kapag sihadat, nabagam sihadat ka na bas kay miya gabdas. So dito to, miya pasado to. Pagampagan na su nakakoreano ka abdas siro na. Kuan, kalida san. Ande sukonan niya. Giya. Gisukonan niya. Gisukonan niya. So si tanaw paguna may. So kalidin tanaw si. Isgid ganin gari. Kalidin so. Siya kung mga loks tanong na anam ito niran sa siyawarigu. Ngayon to, nadaan niran niya magududan sa egg. Mapasa naging ekilidian. Kalid niraman naging natalog no to. Napsiro man na niran no to. Namimbalo ya siyaw. So ko Islam, nagiya. Ate, arna nga. Kalid na. Ina. Pipe nga. Ate, sama niya. Nag-iso ko na niyan, gipagpunan na. Betad nga pasin, kalipatan. Gipagunan ka daan sa ulo niya. Pagipos nun sa ulo niya. Ibarat to ad na sider. So sider, unta sider na gito so kayo ipsimbur sa unta egg. Para malabuda perlekat Imo to lodiya na kebebasan ng tab bau niyan. Ipsimbur ng mga loks na unta wara una paga. Antara una paga na presisa nila na ipsimburiran sa unta iga paga na ya. Pagusar nun. So, kunan naging ulo niyan para may puson. Bapesi ko kapigo na iya sunat na makapasad ka magabdas na iya paguna nagaging ulo mapasad na kabupulawas. Sama na miya pasad tano ginga iya ulo niyan. Miya pasad tano sa ulo niyan. Sa tanok man pagpunsa man na. Katay. Gi ikidiyon paguna ba naging akawanan niyan ginga medium. Tama roon sa ginga inyan. Paguna ba na nagi ipnutun sa isa. Atay barat. Ipilala ko saya para anto na to ba? Mataro to pa. Pero to na sabun ka sabun ngad. Giya, pero to pa na ya. Giya nga ain yan. Paguna ban na. So, saya buta man. Para media amya gaganggong. Miya pa sa daya. Santan man kalida. Panangas. Atatan. Nagimang bungi alambo na. Da kapaygu ging alambo na da kapaygu kates kanyan kate okay bang alipate aswata yan na tiga penduduk ngasan adna
para ko na bilalaw naging tabungon yan saya. Si saging aurat yan napugna ban. Owan, sabut sama na nawad na berat na sebunan no di na kuan. Penamberlalasan na pelalasan. Niya pasadanan. Di na ni pembetun sa isa. Isa to ribu. So siro man ano to. Dataro to man na media. Nama pasado to na klidum man. Taman sama katalo nagito kaya taro to pian ayamanan niya na 3,000. Ilang nga. Ano mga di kailong piwan ang takada. Ubang nga lilipate kung takapigo ingon naging emang erkian. Bangay ni pilipate kung tagtigar ka ging iya mga pokok-pokokan na liman yan lawas yan nagpunguna bananan. Pupunguna bananan pipya. Ging iya ligyan gi tangilan yan nagapakaid na mga kuanon. So mata niya nagkapaigilan na nakamugoon. So ngarian ibarat to buad na kapakay mako na beras nun. So emana na kapigo. Gitu pikir na kay barat na kay pupigo. Sama na kapa mira to na miya pasadanan. Miya pasadanan sama na. Miya katalo to ilenga ino mga dayda na jis. So tayo napakipariksa na kaw naging kaya bangawan yan. Da na jisun na uda na jisun alhamdulillah. To na ni ba na miya pasatan. Da kato sa niya pakisisiya. Sige kaya inusaytan no. Da sama. Kapusan yan. May kapagpusan ka no pa mo, tay katalo pa igo. Naadnap mo tun sa kafor. Di ta katawan sa ging ay ngudtan wadan. Naipusugo to sa gunta miyatay. Ging to egg. Nagitipa ka orianon. Sa ging to ikatalo. Ging to kafor na mamuto to. Para mamut. Ging to Anton ini ba na bangkay. Anton ini na pego entan. Na, miya pa sa nun. Kaya kailangan tanong sa tuwalya. So kagi malunga. Mabubasa ini na para anto na ini na kasambian kapag witan danon sa isaging utua kepananon kepantanop man ay tanop man tugalina sama niya mga pagarya pakadadar pada baniyo pakaisya pagisiyo saya dagito sa niyo pakaisya para may posta no ya Din chamanan. muntaro na paga na Hindi kayo sa pakaya sa amin, sa limonsito mo. benda dan bidak no rao na ugi mutua limonsito kaya buto hadap na mutua kalakatang mutua lodian kaya hadap saya na inutupigo ikan ka malinis sa Muslim so kapag ito insyaallah debuto ka pa sosopa kaya hadap na mutua kalumpia biro na dapat siya pa Mutala na kapor, hindi ko pakaya sa amin, sa kakamutan na. mutala na kapor na wanay kakamutan na pag nagpakaya isang biyun importante na lumpiwa kakamutan na sama na namiya pa sa duto bangan niyo lilipati ay buat patatagun siya na so kailangan saya ika pa iba ano pa kay ugup sa berat na ba ano di pa kimintay siap tanong to ko bangay na sama na nan na simbiyan tanong tugun tanong naging atwali o di na malong natunggus na tanong naging ito basaan yan atata so gid mambu di tanong di kapangamang kay kuin tanong sa kuan ya ulo niya no pa man pamakamaraan udah pakai siusi nasi tanop mana tugulin insyaallah pag ilay amerikano so buntal akakepanatan si kubangay to na kamung kusiron to na okay tiyan to na buntal yan to na mga taksian anyo mayle para di kanup kergini udah pakai siusan nakapakay din